So karon na atong challenge, mao ni siya ang katong kuan ha, patas anay challenge. Patas anay sa kanta, ma'am. Oh, patas anay sa kanta. Sumpay-sumpay. Oh, sumpay-sumpay ha. Win to win, ha? Win to win. Oh, win to win. Ge, una magsangka. Alimokoy versus Tatay Pisot. Sige. Ge. Chinichang. Ang mapili mo yung unang pagkatahon, ha? Oh. Sinitsang! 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 Oh, ge. Una kanta Alimokoy. Anak Oh, si Tatay Pisot magbuot og unsay pang sumpay. Ge. May lagaw nga may May wala pa kanil. Kabalo ka sa katahon day, ato nga magbuot. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Mm. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitugtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May nitungtong may nitungtong may nitungtong may nitungtong may nitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Mm. Sumpay! Nadakdak ang langaw. Nadakdak ang langaw sa mitungtong sa upaw ang langaw. May mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. May mitungtong may mitungtong may mitungtong may mitungtong may mitungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Oh, isumpay tani mo dakdak. May midakdak nga langaw. May nadakdak nga langaw sa mitungtong Nadakdak ang langaw. nadakdak ang langaw sa may mitungtong nga upaw. Oh, usa. One attempt. Ayan lang kay maloy tayo ni kan mga to no. Sumpay lang to nga kanang Dakdak ipaak sa pero. lamok. Gipaak sa lamok ang hintungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Gipaak sa lamok ang hintungtong nga langaw sa kang Ernesto nga upaw. Gipaak sa lamok ang langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gipatiran sa tungaw. Umati din ang tungaw. Ay, magbo. Ang suot magkaroon. Gipatiran sa tungaw ang lamok nga mipaak sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gipatiran sa tungaw ang lamok nga namaak nga mitungtong sa upaw sa kang Ernesto nga langaw. Mali. Mali. Gipatiran sa tungaw ang lamok nga mipaak sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Kuan kanang gisuntok sa kabaw. Gisungay. Magbuot magkaroon. Gisuntok sa kabaw ang tungaw nga namaak. Gisuntok sa kabaw ang tungaw nga namatid sa yun sa tungaw. Gibatiran sa tungaw. Gisuntok sa kabaw nga gipatiran sa tungaw ang lamok nga namaag sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gisuntok sa kabaw ang namatid nga tungaw sa namaak nga lamok sa kanang langaw nga ang ginungtong sa kang Ernesto nga upaw. Gisuntok sa kabaw ang namatid nga tungaw sa namaak nga lamok sa langaw nga mitungtong sa kang Ernesto nga upaw. Pila ka atim, tulor ka atim. Oh, tulor katem. Sayop siya. Ako mo. Kutob niya sa kabaw ha. Oh, ge. Yeah. Ge, tatay Pisot na pod. Sabi ko taon. Giihian sa baka ang upaw ni Ernesto. Mana sogon? Giihan sa baka ang upaw ni Ernesto, mana? Giihan sa baka ang upaw ni Ernesto. Giihian sa baka ang upaw ni Ernesto kay ang naumor ari nula. Sumpay. Sa tanang kabaw, baka. Iyan sa baka. Sipat to siya man pagkabaw ng ito. Wala. Gipatiran sa timos. Gipatiran sa timos una. Gipatiran sa timos ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gipatiran sa timos ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gipatiran sa timos ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ge. Sumpay. Ya, gilab gibog
Gikawras sa pungkol. Ikaw ra sa pungkol ang timos nga nag-ihi sa baka nga nag-ihi. Gika. Ito. Ikaw ra sa pungkol ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ikaw ra sa pungkol ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gikawras sa pungkol ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Sumpay. Oh, one attempt ka ha, sayop. Yeah. Gikantahan sa amang. Ikantahan sa amang ang pungkol nga nagkauras sa timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ikantahan sa amang ang pungkol nga nagkauras ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gikantahan sa amang ang pungkol nga nagkaras ang timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Sumpay. Gibasahan sa buta. Ibasahan sa buta ang amang nga nagkanta sa pungkol nga nagkauras sa timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Ibasahan sa buta ang amang nga nagkanta ang pungkol nga nagkauras ang timos nga nagpatid ang baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Gibasahan sa amang ang pungkol nga nagkauras ang Gibasahan na sa ama. ang amang na nagbasa. Gibasahan sa buta ang amang nga nagkanta sa pungkol nga nagkauras sa timos nga nagpatid sa baka nga nag-ihi sa upaw ni Ernesto. Oh, duha. To attempt yahang sayop. Taas naman kayo ito, mambraul ko. Oh, daog na ka. Kay Kailangan upat ko ka. naman ni mo ha. Kailan to kasumpay. Oh. Daw. Yeah, daog tatay pisot. Oh, 25,000. Thank you. Ah. Karon Ernesto versus Totong Tugsok. Upaw. Oh, patay. Oy, pildi ka ikaw na. Patay ni ako ari. Oh. Oh, Ernesto una mo kuan, mo sumpay-sumpay sa imuhang kantahon. Ge. Party po ni sa kuno. Ge. Ano ba kay labi ng tungtong sa ilong ito. Tay mo ang magdiktar bulay ka mao. May lagong ang nitungtong sa imong ilong. May lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. May lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. May lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Oh, sumpay. Sambay. Murag gikumot imong naong. Maragi kumot ang naong, maragi kumot imong naong sa lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Maragi kumot ang naong sa lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Gikumot. Maragi kumot imong naong sa lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Oh, sumpay. Mura kag toko. Mura kag tuko nga gikumot ang imong naong. Okay. Mura kag tuko nga gikumot sa lagong nga mitungtong sa imuha nga naong. Gikumot sa tuko ang lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong si imong naong. Maragi kumot sa tuko ang inlagong nga mitungtong sa imuha nga naong. Ge. Sumpay. Murag lamaw imong naong. Marag lamaw imong naong nga gikumot sa tuko nga lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Murag lamaw imong naong nga gikumot sa tuko nga kumot sa lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Murag lamaw imong naong nga gikumot sa tuko ang lagong nga mitungtong sa imuha nga ilong. Tabili imong naong. Puros naong. At abili imong naong murag lamaw nga gikumot sa tuko nga nitungtong sa lagong nga mitungtong sa imong ilong. Murag tabili imong naong. Lamaw nga gikumot sa tuko nga nitungtong sa lagong nga Toko na nitong. Oh, sayop. Ano ganito? Magtuko. Magtabili. Oh, Tabili imong naong. Magtabili imong naong nga gikumot. Dili. Oh. Ang kuan kay ang permero tabili imong naong sumpay murag lamaw imong naong mura kag tuko murag gikumot imong naong ana.
Tabili imong naong. Murag tabili imong naong, murag gikumot imong naong. At Tabili imong naong, murag lamaw imong naong, murag kag tuko, murag gikumot imong naong, ana. Yeah. tabili imong naong, murag lamo imong naong, murag tuko imong naong, nga kumot sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Muchito. Ah. Mampildi na ko. Okay. Ernesto. Ya, kakaw. Ah. Upat ha, upat kang totong. Murag panuway akong dagway. Murag panuway akong dagway. Napay sampay, murag panuway akong dagway. Murag panuway akong dagway nga giatay. Murag panuway akong dagway nga giatayin sa anay. Ah, isumpay. Yeah. Kantahan ko. Murag panuway to. Murag panuway akong dagway nga mura og giatay tay. Yeah. Sige. Paspasa. Sampai sunod to. Murag panuway akong dagway. nga Balik ra na. Balik-balik ko na nani mo. Ako mi dai. Ah. Okay. Oh, yeah. Murag panuway akong dagway nga mura giatay. Oh. Atay. Oh. Isumpay. Murag panuway. Oh. Ah. Akong kalibangan, akong dagway, akong kalibangan. Buwangan mo. Akong kalibangan akong dagway kay giatay nang akong dagway mura ni og arinola tatay. Sumpay gyud. Tatay arinola tatay. Yeah. Usa sunod toy. Kalibangan gani. Kalibangan akong dagway. Kalibangan kining akong naong kay mura ni arinola ning ako ang naong. Atay. Amen. Sumpay. Inang akuan. Bogbungog akong naong. Bahog bungog akong naong mura giatay. Giatay. Ah, saya Ernesto. Ah, daog totong tugsok. Ah. 25. Ah, Ernest, totong tugsok versus Tatay Pisot. Yeah. Sinitsang. Una Tatay Pisot. Yeah. Isot nga way tuli. Isot nga walay tuli. Ang Isot. sumpay. O pagkita na mo magkanta. Pisot nga walay tuli. Pisot nga walay tuli. Amo buara na. Yeah. Bog tik-tik. Bahog tiktik ang pisot nga walay tuli. Bahog tiktik ang pisot nga walay tuli. Bahog tiktik ang pisot nga walay tuli. Ibalas kanyon. Ibala sa kanyon ang pisot nga bahog tiktik nga walay tuli. Ibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Ibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Patay tanang hapon. Patay tanang hapon kay ibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Patay tanang hapon kay ibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Patay tanan ang hapon kay ibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Pila Yeah. ta sumpay na ha? Sumpay. Lubong sa menteryo. Gilobong sa menteryo kay patay tanang hapon kay gibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Gilobong sa menteryo kay patay tanang hapon kay gibala sa kanyon kay bahog tiktik tanan patay walay tuli. Gilobong kay patay tanang hapon kay gibala sa kanyon ang bahog tiktik nga walay tuli. Oh. Yeah, sumpay. Gidakpan sa pulis ang naglubong. Oh, ginakpan sa pulis ang naglubong sa patay tanang hapon kay gibala sa kanyon kay bahog tiktik ang walay tuli nga Sayop. Usa ang pisot way tuli. Narakpan sa pulis ang tanang nga nagpatay sa hapon nga gibala sa kanyon kay bahog tiktik ang walay tuli nga nagkata. Oy, duha. Ni angkon lagi katay. Narakpan sa hapon Sa ang pulis. nga matay na pulis. Tolo na, tolo. Oh, Pila ko lima. Ikaw, ato bang dito? Mm. Kuan. Kinumot yung ko. May
may putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. Sa akong lubot gi. May putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. May putot nga nagsapyot sa ako. Sayo ra sayo. Nagkapyot. Oo. Sakto ay. May putot nga nagkapyot. Sayo. Sayop na sa. May putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. May putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. May putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. May putot, may putot, may putot, may putot. May putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. Sampay. Kuan kanang naglagom ang kunot. Naglagom ang kunot. Naglagom ang kunot. Naglagom ang kunot nga putot. Nagkapyot sa ako ang sampot. Sayo ra. Sige. Kapyot man to sugod. May nagkapyot sa kuan sa to. May ka. Naglagom ang Di ba? kunot. Ang kang katawa. Pero meron ba? May putot nga nagkapyot. May putot nga. Nagkapyot sa ako ang sampot. Galagom ang kunot nga may nagkapyot sa kunot May putot. May putot. Naglagom ang kunot. May putot nga nagkapyot sa ako ang Naglagom sampot. ang kunot nga may putot nga nagkapyot sa ako ang sampot. May lagom, may lagom, may lagom, may lagom. May lagom nga kunot. May lagom nga kunot. Naglagom. Naglagom, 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 naglagom. Naglagom ang kunot nga nagputot nga nagkapyot sa ako ang sampot. Sige. Duha ha. To attempt. Sayop. Naglagom ang kunot. Naglagom ang kunot sa nagkapyot. Naglagom ang kunot sa nagkapyot sa akong ana. Supay ako. Kuan. Naglagom ang kunot ano? Kanang kuan. Gipatiran sa tungaw. Ipatiran sa tungaw. Ipatiran sa tungaw ang kunot nga lagom nga nagkapyot. Gipatiran sa tungaw ang kunot nga naglagom may kapyot nga nagputot na. Ay, sayop. Gabi baliboy mo ilong pre. Sayop sa daog na tatay episode 25.